Stand by! Stand by! Nay babae nanganak taga Pigtaw. Dadun unta siya hospital, motor lang ang masakyan sa mga pasyente. Motong namatay ang bata tungod kay wala matabangi. Unang nabuo ang plano ni Gobernador na maghatag gid sa Bambicam kay gikinahanglan sa katawhan. Nagsaad ko sa akong kaugalingon nga kung tagaan lang og higayon ang apod-apod di kog sakyanan sa barangay kay dili na ko makatugod nga napay usa mamatay tungod kay walay sakyanan nga magamit panahon sa emerhensiya. Mao na ang kasaysayan nganong nanghatag ko og multicab. Atong tungura naman ako nakora isa naabtan lang na nahugtag kog hangin nakaraman ko sukas akong kuan dala sa high blood nantong kuan buti naay ko kauban na naka-rescue sa kuha na nagigog tabang ako lang lumduman na tabang ko ni sa Bambicab. Napasalamat yapon ko sa Bambicab na naagid sila nagsuporti sa kuha, nagtabang sa kuha, mag-rescue. Kung wala pang Bambicab, kaya atong tungura mo ang iyang pagkasakit. Kaya pag ginawa ito lisod ba, nakaundak man na yung lawas, mauto siya nakasinggit. Pagkatapos, amon lang din siya dala na lang sa ospital kay lisod man kaya kayo mong ato. Nya, mautong nakahunaw na may pagkuhan sa Bambicab kay wala pa itong Bambicab. Lisod kaayo, wala may sakyanan. Halos ikamatay na nako nga balat pagpanganak nako apan dako kay ko pasalamat nga dunay hulog sa langit nga tawo nga gitaga katungdanan na mao si Gobernador Imano nga diin mo'y among nadangpan kami ang mga kabos katong iyang unang sakyanan nga gibutang diri nga multicab ako gid ang unang nakasakay adto o pinaagi adto na abot ko sa provincial hospital o may hinungdan nga nakita pa ko ninyo diri karon. Dako ko pasalamat sa iyang Bambi tungkol sa iyang tabang anak ko. Wala siyang Bambicab siguro ambot lang nga sana ako na nagkakata na itong kayo mo. Dako gid kay ko pasalamat tungkol sa iyang programa karon nga dako kay katabang sa mga taong kabos sama sa ako. Bambi Imano, Gobernador, daghang salamat sa imo nga na imo gi ko tabangan sa imong Bambicab. Maraming salamat po. Sugod kami sa walay sakyanan, walay PC magamit panahon kung aduna kitay gusto i-rescue. Sugod sa unang adlaw sa pagpungko Gobernador ni Governor Bambi Imano 2013, walay puas, walay tuig nga wala kami nabahinan dagko nga budget alang sa pagpuno, pagdugang sa mga bag-ong hiban ekipo pang-rescue sa among buhatan. O pagkaroon nga panahon na kung inyong tan-awon lantawan ang atong buhatan, pipila na kasakyanan gani gisulti ni Governor Bambi Imano fleet of vehicles ang anaa kanato karon. Mga igsoon 183 na hatag nato sa kongresista pata karon sa gobernador nakatulong taglain 285 ka multicab sa kabaranggayan. Doon napatay na palit na 25 ka motor ang duha gihatag pa nato kwerpo sa kapulisan. Sa haligi sa transportasyon, nakapalit taw duha ka poster para sa atong programa sa turismo. Pero wala siya magamit sulod sa duha ka tuig tungod sa pandemya, nagamit siya hatod ug buha sa tanan doktor ug nurses sa NMMC. Kabalo mo atong pandemya, duhay kay ang nurses, doktor. Pag mupara sila jeep, di sila hunungan. Kay mahadlok man ang mga tao mataktan ng COVID. Pag hunungan sila og jeep, ang tanang pasahero mga naog. Mutong ipagamit nato ang akong poster ug sa akong paghuman sa akong termino, 41 na kapoy 4x4 pick-up ang atong napalit. Apil ang 23 ka brand new na van na gigamit karon sa mga departamento. When you've been fighting for it